Mga kapuso, gawa sa mga Christmas tree, lights o Christmas balls. Basta Pasko na gani, naagayoy, Christmas lanterns o parol. O karong buntaga atong makauban ang dabawan niya diin ang ilang pamilya. Dugay na nga nagahimo og parol. Si Rosemary Caniete. Ma'am Rosemary maing buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? Okay lang, maing buntag, Argel. Ma'am Rosemary, unsa na ba mo kadugay nga nagahimo og mga parol? Dugay-dugay na sad since 2000 nagasugod mi ana. Magsugod mig display September, gasugod-sugod na mi ana. Kay lagi ma'am no nagkalailahi ang mga disenyo ug mga style sa paghimo og parol. Kamo ba o ikaw ba mismo ginaunsa ba nimo pag-conceptualize ang disenyo sa inyong parol? O kuti ba ni ma'am nga proseso sa paghimo? Medyo makutig yun ang pagbuhat sa parol kay sa pagsugod pa lang kuti na jud. Dali raman sa pagbuhat og makabalo na kamo kuha og diskarte. Matag Christmas season na mga pila ba ka mga parol ang inyong ginahimo pod? Ang parol ginabuhat namo sa una mga 60,000 sa una sa wala pay pandemya. Ma'am, kung itandi sa mga milabay tuig, kamusta ba ang palit karon sa Christmas lanterns o kining parol? Karon ga minus jud migbuhat og mga skeleton. Lahi jud kaayo. Lahi jud kaayo. Siguro na asa 70% ang nawala sa mua karon. Sa inyong baligya ma'am, tagpila pod ma'am ang presyo matag parol? Ang small magsugod na sa small 20 pesos wholesale namo. Ma'am, isip inyong pamilya kayo no mismo nagahimo og parol. Unsa ba ang simbolismo sa parol sa pagsaulog sa Pasko? So ang parol para sa ako bisan naatay pandemya karon nagasimbolo gihapon ta pinaagi sa pagsaulog sa Christmas nato sa atong labang makagahom. Diin nga maoy ato yung namatan ang pagsaulog sa Christmas. Og karon mga kapuso, ipakita kanato ni Ma'am Rosemary ang paghimo og parol. Hello mga kapuso, sugdan na nato ang pagbuhat og parol. Ang kinahanglan stick, pisi, nya gunting, rugby, charol. So una, itali nimo siya para mahiktan. Para maporma siya star. So, naporma na siya star. So, natay stick. Na naman tay rugby daan, diri, toslo. Diri, toko diri sa toslo. Piyoloyo. Then, butang sa tunga. So mao na gyud ni ang star, na forma na gyud nato siya. So ang kulang ani, dikitan na pud nato ni siya og charol. Mauna ni atong nahuman nga star. So mga kapuso, mauna ni siya. Human naman ta sa itong pagdikit sa star. So dire na punta sa pagbutang og ikog og sayal. So ani lang gihapon, dali lang gid gihapon siya kaayo buhaton. Na naman tay kinating nga ikog, giandam, pangbungkagon lang gid ni siya kay para
plaster nato, ibutang ni na ipisi diris tumoy. Then, ang sayal iuna nato butang. Kani siya. Naamantay tunga sa gisi sa tunga, iuna, then ikog. Ang sayal isulod. Dayon ang kaning giporma natong ikog atong i-dikit diris tumoy sa star. Dayon talian nimo siya para dili pod mahagbong. Tali na pod siya. So ani lang gyud ang proseso sa pagbuhat og star. Mga kapuso, mao na ni ang atong nahuman nga star. O di ba mga kapuso, natun-an nato karong buntaga pinaagi kay Ma'am Rosemary ang pamaagi sa paghimo og parol. Alright, daghang salamat Ma'am Rosemary sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Advance Merry Christmas, Ma'am. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.